Mas bidaghan ang traffic violator sa Northern Mindanao kung itandi sa milabayng tuig sumala sa Land Transportation Office 10 na naghansab kuno ang mga kolorom nga mga sakyanan. Busa doble paningkamot ang ahensya sa pagpanakop sa mga malapason. Ani ang report. Namatikdan sa Land Transportation Office 10 nga midaghan ang mga traffic violator sa rehiyon karong tuiga kung itandi sa mga milabayng tuig. Sa ilang ulahing datos sukad Hulyo hantod Setyembre 2023, miabot kuno sa sobra 4,000 ka mga malapason sa nagkarian traffic violations ang ilang nadakpan. Sagad sa ilang mga nadakpan, mga sakyanan nga walay rehistro o expired ang rehistro, driver nga walay lisensya o expired ang lisensya ug uban pa. Nanaghansab kuno ang mga kolorom nga sakyanan. Nagawas na lang ito ang uban pod mga badlungon na pinanganis sa mga illegal nga mga nangulorom diyan sa atong mga terminal. Wa makisakay kita atong panahon sa pandemic. So karon nagawas sila. Unang ipangihusgan na mong yun ang anti-kolorom drive yun sa diri sa Region 10. Daghansab kuno ang ilang mga nadakpan nga mga bao-bao nga gabiyahe sa primary national roads sa Cagayan de Oro City, bisan pa man nga gibawal. So ang ipasabot ani, kinahanglan dunay intervention ang LGU ani nga mga klase sa sakyanan, otherwise kung wala silang intervention, di-prohibit, dili sila git allow pumadagan sa secondary. O mas labaw na sa main nato nga national highway. Ubay-ubay sab matud pa ang mga motorcycle units nga ilang madakpan nga nagbutang og mga improvised muffler matud sa LTO nga subay sa Presidential Decree number 96 ginabawal gayon ang pagbutang og mga siren, horn, bell, whistle o bisan unsang gadget nga makaproduce og kusog nga tingog. Na kani nga mga kwan, violation ginadya kay naman tay gitawag nga noise pollution. So dako pon yon basta imong utron ang design. Kay ang imo sa manufacturer mao kina siya ang standard. Kauban si Makoy Simpron sa kamera. Ako si Cyril Chavez para sa At Home with GMA Regional TV.